nga nahimong malampuson ang lights on and switch on sa among mga sugat diri sa Litos Mayat isip pagbukas sa selebrasyon sa PASKO. Nalipay yung dako nga ang panahon ito yung then nalipay ko nalipay ko dako kay tungod ang mga katawag sa Manjuyod linaksakod sa atong lungsod para mo witness atong lights on ceremony sa atong lungsod sa Manjuyod sa Pag-Abri sa nagsulog sa PASKO. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Okay, so Mayor, Nagmalampuson, maayong panahon ang gibuksan ang dekorasyon sa ato ang LUNGSOD Manjuyod. Muna naman advance Merry Christmas, Mayor, and Happy New Year. Imuhang mensahe ni ining pagbukas na to. Usap. Maayong gabi na to dyan. Merry Christmas and advance Happy New Year. Lipay yung dako nga nahimong malampuson ang lights on and switch on sa among mga sugat diri sa Litos Mayat isip pagbukas sa selebrasyon sa PASKO. Nalipay yung dako nga ang panahon ito yung then nalipay ko nalipay ko dako kay tungod ang mga katawag sa Manjuyod linaksakod sa atong lungsod para mo witness atong lights on ceremony sa atong lungsod sa Manjuyod sa Pag-Abri sa nagsulog sa PASKO. Okay, so Mayor, diya si Ma'am Juicy Lim Kay Chong, ato ang first district. Una na to, gani kay nakatambong yun, kaya wala siya ma-conflict sa iya mga schedules. Nalipay ko dako nga na-jud si Ma'am Josie ang among congresswoman sa unang distrito alang sa pagsaulog sa among lights on ceremony sa pagbukas sa PASKO. Wala din siya wala siya ilang schedule sa ang panahon, maunang nalipay ko dako nga na siya. Okay, so Mayor, mga tanak ko, pilay budget ni ining ato sa lungsod? Kaning among celebration dala tanan. Kaning among celebration sa PASKO daghang galing mga activity dili lamang sa lights on. Hindi na sugod ni gani atong boxing. Supposed to be one ng atong lights on sa atong one is December 1 but tulad sa wala po mahuman ang atong panghandang sa mga suga atong ginubo December 1. Pero kanang atong Christmas celebration whole month of December ngayon natin mga lain activity na ni atong battle of atong mga sayaw, kanta, dahil celebration all December para pud mabatong yun ang kalipay sa ulog sa PASKO. So medyo dako ang atong budget kay para malingaw po ng katawas ko nila. Kompleto ba nga to ang Baydisili ka barangay nga may participate ni mga Christmas decor na sa kilid? Na different group ako kay this is the first time 27 barangay participated in contest. Nami contest ani nga Christmas tree. Nalipay yung dako nga Baydisili ka barangay ni participate ko para masundayag sa ilang tagsa-tag sa kabarangay nga mga Christmas tree. Although na ni premium pero nalipay yung dako nga pilay top aning pwede na ito mo atira. Nani rin subsidy nga 10,000 napon sila top 3 of like consolation prizes. Atong first prize ani is 25,000, 15 and 10. Yung consolation ay tag 5. Meron doon ay mga nangabot ng mga parol usab nga mga ipangdonar sa mga karayang agency sa atong Manjuyod. Itaod gyapon to Mayor. Taon na mo to sa kuan. Ako yung available na mo yung para may mo wapo lang taon po atong lungsod. Okay Mayor, nag-closure tag mga sa karon temporary nga dalan para ani hanto di kanus ato ugma sa kadlawon na way tungod kay kung i-close kay tungod di mo ganahan nga nanya may tabo sa highway ito ang padagan sa tao bumasaksihan dagan-dagan yung tao i-witness sa celebration na to. Okay, so kisay gahatag gani ato ang libreng ice cream yun inyo hara ni kitabot na buwas mga amo ning kuan mga konsehal o mayor, vice mayor mga konsehalista libreng ice cream kuan siya ka tube 12 so mga kabata bata o mga
Dagko na po hamtong. Oh. Diri ato ang board member og dili po si ato mga mayors kasilingan. Oh, diri. Kanunay ba nimong giimbitar ni sila matag Pag ngayon nga doon may activity, imbitar ko nila, yung sila imbitar ko, yung antong ko, nang isip pa, balos po, mani po sila. Okay, Ako yung board members. wala ato ang nakita to ang governor sa Garbaria o sa iyang rason? Kita ko gan si Governor, kapag ipadala ko ng communication. Pero tingnan ko siya nga na siya another activity, mula governors colleague, sa kanya. Pero usually mo ano yung siya kasi matanda. Sa first district kamoy last nga ni open sa Christmas. Wala ko kapalo. Ang hirol ka naman ako. Murag. Oh. Wala ko kapalo suban. Oh. Hopefully, dili may last. Di wala nga. So, imong invitation mayor sa ato ang mga kasikbit, kasyudad, lain-laing lugar nga muuli sa ato ang lalawigan. Ipahapit gyud ang ato ang hawod nga manhuyod. Ako imitar sa mga sikbit, mga syudad, mga lungsod. Ako, kailan sila masuri sa mga lungsod, ako sila invite para po makamit din sila sa among decoration na dito sa Andaya, karong PASKO, Now to mga nito sila. Imong mensahe sa ato ang katawhan sa manhuyod. Ako rin yung mensahe sa katawan sa lungsod ng Manjuyod, especially karong pag-celebrar sa PASKO 2023 nga akong ngayon gina sa akong speech na doon ay kalinaw sa among lungsod, kalipay, gugma, magkatipapaw dyan sa Matagusa, and also ang panag-iusa dyan, ang ngayon yun, padayon para sa kalabuan sa among lungsod. Kaya salamat. Ay mayor, kayo mga tabi doon ay Sa plano ko ang mga fireworks ko, fully madayon, para po to celebrate. Murag 24 or New Year. Kana jay gahay naman na. Okay, thank Kaya you. salamat. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!